Mga igsoon ako sa pagtuo sa Ginoo. Karong Domingo ba nagtan-aw kog misa sa TV ug na ako'y nakuan gid ko na touch ko sa humili sa usa ka pare ba. Ang iyang humili dito mga kapatid, kuan ano, yung kasabihan na it's better to give than to receive. Mas maayo pa daw na kita ang muhatag kaysa kita'y tagaan. Kay kita'y muhatag bisag gamay ana, na ginay dakong balik ana nagihatag sa Ginoo, labi na kinasing-kasing nimong paghatag. So kung ikaw ang magsalig ra kag modawat ka, padawat kag dako, pero naagi mawala ana sa imo. Mao toy akong nakuha ko sa iyang humili ba. Inya naghatag din siya og sampol. Usa ka bata mga kapatid na maligya ba ug kuan kay aron kuan niya sa iyang pag-eskwela. So sige siya glakaw ang bata, wala siya halin, wa pa man siya halin. So niabot og kagutom ang bata, wa pa siya mapalit, di siya kapalit kay gigutom man siya. So karon nakaagi siya og usa ka tindahan. Didto nangayo siya, nya wa man siya ikapalit. So nangayo na lang siya og tubig sa katong babae nga maayo sad nga babae ba. Tan-aw niya sa bata nga nagkurog-kurog na sa kagutom, tubig ra may gipangayo, gitagaan niya og isa ka basong gatas. So karon inom ang bata. Pag humanog inom sa bata, niingon din ang bata pila kunoy iyang bayad. So karon niingon ang maong babae nga dili ayaw nagbayari kay ang ingon sa akong ginikanan, itudloan ko sa akong ginikanan na kung unsay kanang imong ihatag nga kaayo, ayaw na pangayo og bayad. So mao to nilakaw ang bata, nagpasalamat ug mga pila ka tuig mga kuan ang nilabay. Ang kantong babae idara na nasakit dito sa ospital kay operahan. Niya ang problema sa maong babae kay kung maoperahan siya, wala siya ikabayad kay wa man siya kwarta, lisod pod. So dito sa ospital naoperahan gid siya. So pag opera niya, dako kay naay sa iyang tapad naay dakong naay papel. Pag tan-aw niya didto bill sa ospital, naa didto'y kantidad pero giiksa na. Pag tan-aw niya, tingala siya niya naay nakasulat didto nga mao ni ang sukli sa gatas nga isa ka basong gatas nga imong gihatag nako. So na tingala ang maong babae kay ang iyang bill wala na siya bayaran niya ngay nakasulat didto. So natingala siya pag kataud-taud ni abot tong bata nga kadtong niyang gitabangan, usa na day siya ka doktor, mao'y nag-opera niya. So grabe mga idol na touch ko mga boss pa kay sa isa ka basong gatas dako kay sukli ang gibalik sa iya. Grabe, nakahilak ko mga boss kay sa akong nakita ba na kita untang mga tao diri sa kalibutan himo tas Ginoo kay aron magtinabangay tang tanan, pero unsay gihimo sa atong gobyerno karon, nagpalabi sila sa ilang pagpangurakot sa atong gobyerno karon sa Pilipinas. Sakit kay palandungon mga boss nga kitang mga tao ilang atong kaugalingong mga tao, atong kaugalingon nga mga leader nga atong gibuto mo rin ni loko na to. Sakit kayo palandungon ni mga boss. Dapat kitang tanang mga tao sa kalibutan maghigugma ay maghinatagay, pero unsay gihimo mao na mga boss nga murag sakit kay sa kundunghan mga boss.
kong nakita ba. So wa man tay mahimo mga boss kay ila man ang kuan, gusto man sila ano. So mao ra to mga boss, daghang salamat. Ako lang gi kuan ang akong gibati karong Domingo ha. Salamat gyud ko sa Ginoo mga Lord, nga sa Lord nga na nakita na ko to ba, murag naa gyud kuan ang Ginoo ug ni uhop gid sa akong dughan. Daghang salamat mga boss, ug paki-share ani akong video kung may ganahan. So daghang salamat mga boss. Ang Ginoo unta magauban kanunay kanato. God bless Philippines.